Mga pinangga kong igsuon, maayong adlaw. Kahibaw man mo nga sige ko video sa Sisilex ug sa makadaghang higayon nakakita ko sa mga barko nga miagi ug milabay sa pagkakaron ug musuong ug madamlag sa duha ka paylon. Layo pa sa tinuod nga magtakdo ang duha ka paylon sa Sisilex, pero di malikayan maghuna-huna ta nga di baka musangit ng mga barkong tag-as ang litason. Ang ato ang vlog karong adlaw wa kini siya'y tumong nga mobatikos o musaway sa ato ang soon to be the longest and tallest bridge in the Philippines. For entertainment purpose lang ning ako ang mga igsoon ug kahibaw man ta nga ang mga architects ug engineers nga nagpaluyo ining pagplano ug paghimo sa Sisilex mga pag-iitan ug nang hawd sa ilahang propesyon. Ang video nato karon kalingawan lang ni mga igsoon aron kita adunay labing laing kastoryahan gawas sa kanus adyod ning Sisilex mahuman. Sa mga milabay nga buwan, mao kini ang mga barko nga nasikop sa ato ang mga linti. Layo ra kaayo sa tinuod nga mosangit kini. Apan nasayod man ta nga adunay mga barkong higanti nga labaw pa 51 metros ang gitason. Asa kini agi? O di baka nga wa joy mga barkong dagko nga bumbisita nga rin sa Subo. Ang Marcelo Fernan Bridge aduna pud siya navigational clearance nga 22 metros. Buot pasabot nga di jud makasud ang labaw pas 51 metros ang gitason diri sa Cebu. Kahadlok ba aning hulagway og video sa mga barkong misangit sa tulay? Maunang di malikayan nga sa comments sa mga milabayng videos daghang nangutana asa agi ang labaw pas 51 metros na mga barko. Ug wa na lang ko
mga igsuon, di kita angay mabalaka ug musalig kita sa ato ang mga eksperto ug otoridad susama sa Coast Guard, Philippine Ports Authority, DPWH, Navy ug uban pang mga sangay sa gobyerno nga maoy magbantay sa atong mga tulay ug kadagatan nga magpabiling luwas sa trahedya, magpabiling mahapsay ang pagdumala ug labaw sa tanan, magpabiling limpyo ug lig-on kanunay. Aw, sa di ko pa malimtan, adunay proposed project nga gitawag og Seafront City sa Konsolasyon ug parte sa kinatibuk-an nga proyekto ang bag-ong New Cebu International Port. Mao kini atong video karong adlaw ug nang hinaot ko nga nakahatag ko og kalingawan ninyong tanan. Amping kanunay mga igsoon og magpabilin kitang mahapsay.